Yeah. Bisaya ug Mindanao, usa ka tingog, panagyo sa alang sa ustisya ug kausaban. Sa Visayas nagsugod ang tingog sa katauhan. Mga Bisaya nagbarog, dili na magpahimulos ang dautan. Sa Mindanao sabang kusog nagtapok, mga igsoon nagtinabangay, walay kahadlok. Sa baryo hangtod sa syudad ang mensahe, naglakaw ang katawan, nagmata, dili na magpalupig sa yawa. Kung ang gobyerno limpyo, ang nasod mo lambo, pero kung kurakot, ang katawan yod ang mag-anto. Bisaya ug Mindanao sa kapwersa, magkahiusa aron maputol ang korupsyon niya, grabe na. Dili sa kasuko kundi sa tinuod nga tingog, katawan magbarog aron usbon ang dagan sa nasod. Dili kinahanglan gubat para sa kausaban, kung ang katawan magahiusa sa ilang baruganan. Ang kusog sa tingog mas labaw pa sa armas, kung ang hustisya ang atong gihuptan sa palad. Mga mangingisda mag-uumaog trabahante, pareho ra ang pangandoy, kinabuhi nga malinawan ug limpyo. Kung ang lider matinud-anon ang nasod mo sidlak, kung dili ang katawan magpahinumdom sa ilang responsibilidad. Ug Mindanao sa kapwersa, magkahiusa aron maputol ang korupsyon nga, grabe na. Dili sa kasuko kundi sa tinuod nga tingog, katawan magbarog aron usbon ang dagan sa nasod. Bisaya ug Mindanao sa kapwersa, magkahiusa aron maputol ang korupsyon nga, grabe na. Dili sa kasuko kundi sa tinuod nga tingog, katawan magbarog aron usbon ang dagan sa nasod. Bisaya ug Mindanao, usa ka pamilya, panagihusa mao ang kusog sa demokrasya. Kung ang katawan magtinabangay ug magbarog, ang kaugmaon sa nasod mas hayag ug lig-on.